Magtubel ta dire mga kamag sa kuan sa tuang suki nga gasoline station. Pero kini mga pamboy dire mga kamag, wala gini sila mga chubmas. Tog pila sila ka buok dire. Diesel 5180, regular 5280. Tanawa nila mga pamboy dire, wala mga chubmas. Ato na sila tagaan. Kabata kani mga pamboy, gamit gapon kanila mga chubmas nila. Are ko dire magsagaran magpatubel gid mga kamax, muli ko. Kure bugos motor mga kamax ay gikaw probinsya nya uwan nya karon padong na sa tag probinsya. Iya kan tag probinsya kaniya buntag. Grabe gawa. Gikan tag probinsya kaniya buntag mga kamax nya ni are tag syudad kay jote. Nya ugma holiday balik na sa tag probinsya karon. Wa kita ka biyahig Maxim balik da. Grabe gawa ay. Naranay. Pero ano yung car wash pag abot? Ay, car wash, motor wash. Pila sila kabog dire, murag tulo. Poltang lang ko pa ba? Poltang. Pila magabok pamboy dire? Pila magabok? Tulo. Nawayatag ninyo ha. Chubmas. Gamitin ninyo. 1, 2. Kanilang garo. Tagsa mo tulo ha. Para dili kay abog ba? $50 to $80. 150 solid. Sige, thank you ha. Sige.